sa 1 Corinto 12:12. Malihog ko joke sa atong acetate, sa atong detector. Dama din ha sa 1 Corinto 12:12. Unya, ato asa dang tapakisan inyong Biblia sa Roma 12 o Episo 4. Roma 12 o Episo 4. 1 Corinto 12, Roma 12, o Episo 4. Balikan ko 1 Corinto 12, Roma 12, o Episo 4. Tumag-ampo sa may sunan. Amo lang itong amahan, nagpasalamat mi, nagadayag mi sa imong buhi nga ngalan. Nga niya ka na mo karon, nakapuyo ka pinagi sa balang espiritu. Ug tungod niini dili mi angay mahadlok sa bisan unsang buta nga moabot sa imong kinabuhi. Ug sa bisan unsa nga mga buluhaton nga imong ihatag kanamo, dili mahadlok Ginoo. Kay amo namang gitugyan, amo nang i-submit ang among kinabuhi ka kanimo. Lord, amo kami taga pagtugot, freedom to do and accomplish what you want to do, Lord, sa among kinabuhi. Mo nang nini kabuntagon ako sang gisabit akong kaulimon, and Lord, i-accomplish ang imong buot mahitabo. Pinagi ka nako. Gamita lang ako amahan ni kabuntagon. Himuha kayo Lord ang kasing-kasing unahuna abli sa mga pagtudlo kanimo, sa imong mga pagbadlong, sa imong pagsaway, kung unsa man ang training na among ginhanglan i-undergo, amahan aron namo mahimpit ang usa ka butang nga imong buot buhaton sa among kinabuhi. Then Lord, tabangi kami nga mosubmiter kami sa imo gayong pamaagi. Kay imo pamaagi hingpit, walay palpak, dili masayo ug labaw sa tanan, makaayo ka namo. Lord, imo ang tanang kadaugan ug kinayaan sa tanan nga among madawat. In Jesus' name we pray. Amen. Okay, ang atong title is The Church is the Body of Christ. Daghang mga espirituhanong gasa nga gihatag sa simbahan nga mao ang lawas ni Kristo. Ug makita nato, balik-balikon nato nining kabuntagon nga ang lawas ni Kristo daghan og bahin, daghang parts, ug lain-lain sad og katungdanan, ug lain-lain sad og function. Okay? So, basahon ninyo sa NLT na version, sa English, pero at the same time, mabasa ko sa Cebuano, may suunan. Isulti din sa verse 12, not to sa 21. Ang lawas, adunay daghang mga bahin. Apan ang mga bahin niini, kabahin sa usa lang kalawas. Sa mausab niini ang mga tumutuo. Bisag na kalain-lain ang mga hiyas nga gihatag sa matag usa kanato, kita usa lang kalawas diha kang Kristo. Kay kitang tanan, Hudiyo man o dili, ulipon man o gawasnon, gibautismohan diha sa usa lang ka espiritu aron mahimong usa kalawas. Ug usa-usa ka espiritu nga niya kanatong tanan. 14. Ang lawas sa tao usa lang apan adunay daghang mga bahin. Kung mingon ang til, tungod kay ako dili kamot, dili ako bahin sa lawas. Dili ka na bahisihan nga dili siya kabahin sa lawas. O kung mingon ang dalunggan, tungod kay ako dili mata, dili ako bahin sa lawas. Dili usab ka na basihan nga dili siya bahin sa lawas. Kay kun ang tibuok nga lawas sa tao pulos lang mata, unsaon niya pagkadungog. O kun ang tibuok nga lawas pulos lang dalunggan, unsaon niya pagsimhot. Apan wala kita buhatan sa Dios nga sama ni anak. Kung dili ipahimutan niya ang nagalaing bahin sa atong lawas, sumala sa iyang kabubuton. Kung ang lawas adunay usa lang kabahin, dili na kana natawag na lawas. Ang tinuod dagahan ang mga bahin sa atong lawas, apan usa lang gayud ka lawas. Mao kana ang mga mata dili makaingon sa kamot. Wala ko ikaw kinahanglana, ug ang ulo dili usa makaingon sa tiil. Wala ko ikaw kinahanglana. So diha tang puto may suunan, ug tanaw na to ang atong outline.
Ang lawas ni Kristo usa lang ka unit, usa ra ka tibuok siya nga lawas. Makita nato sa verse 12, 14, 18 o 20. O tungod kay usa ra man siya kalawas, alalain na siya bahin, doon na siya alalain mga functions o alalain siya mga kalihukan. Okay? So, lain ang lihok sa fingers o sa bukton, okay, kaysa tiil. Correct? Lain sa part sa akong mata, lain siya o cement function, kaya di siya mo punit o baso. Akong dili mo punit o alsag lingkuranan, lain og function. Okay? So, expected ang tanan nga bahin sa lawas o part sa lawas na mo function. Mulihok gayud. Expected mulihok gayud. Okay? Verse 15, 16, 21. Now, ang different nga bahin, lalain sa siya o function. Ang different parts, lalain siya o function, lalain siya o mga makabasa, no? Manami ko ganani kaya di kabasa na sa kit. Matang ako sa tabling. Basa na? Kit, mas kita na? Okay. So, mawagtang mo ko sa highway, ganan ako diri. So, ang Ginoo ikaduha na to nga punto is na di lang kay usa ang lawas ni Kristo Jesus nga lalaing bahin kundi ang Ginoo magbuot sa lain-lain nga parts asa sila ipahimutan. Okay? So gets, mo ni atong tanawon karon nga last Sunday nagistorya ta sa spiritual nga gasa ug karon mag-istorya ta asa man praktison ning naggalay-lain nga gasa. Kay kaning lain nga gasa mao kana ang function nimo. Okay, mo na ang function nimo kung naa ka na nga gift. So of course, ang kanang imong pagpanglihok dapat na ana sa lawas ni Kristo. Kay sama sa tong lawas, okay? Ang kamot nga wala maapil sa lawas, bisag pang iyang function, pagpupot, pag-alsa, guban pa, dili ito na maka-function. Kung dili siya appeal sa lawas, kaya nga kami tabo sa kanina akong bukton, kung matangtang niyo, sa may tabuan mamatay. Gawas ni Ana, kung wala siya matapot sa akong lawas, di siya kaliyok kay nanuman, wa man siya na manduan sa pinakaulo. O sa atong lawas na dihas ni Kristo, isip-simbahan kisay ulo, si Kristo ang mumando ni Ana. Di sa pwede ang akong bukton, tangtamon nga ibutang sa bukton ni Cyril. O akong legs, o akong tiil, tangtamon, ibukton, usang chap-chap nga sakyanan, na pwede rin sa unsa na klase itapot-tapot, dihita. Lahi jud ang lawas ni Kristo, ug lahi jud ang atong lawas. Amen? So, yan ang mga butanga, kibaw na ta sa naglaing part sa lawas. So, mo-ask ko ini nga question. Doon na ba'y relasyon sa gasa o sa laing-laing bahin ni Kristo? Given na ni ganina, ako na ni nasulti, yes, doon ay relasyon, doon ay dugtong, connected sila. Kaya nga naman, ang different parts of the body or different parts of the body are the different people. Okay? Ang lawas ni Kristo, lanay ng mga tao ibutang din aron mo function sa lalaki gasa na iyang nadawat. So last time, istorya tao, nidawat mo sa nagalanay gasa sa Dios. Now, inyo dyan ang i-function. Inyo dyan ang buhaton. Therefore, kung wala ka ni Ana, then di ka apil sa lawas ni Kristo. Kung di sad ka mo function, doon ay dako nga question, anong dili ka mo lihok? Anong dili ka mo apil sa gimbuhaton sa lawas ni Kristo? Muna again, ang mga pastor na nagunanan ko, because Brother Dodong, ningon bisag permi, di pwede nga matag Domingo mulingkod ka magpasinaw sa bangko, naa kay papil. Buhatan na. Amen? So, marita sa atong sermon, number 1 is Elergodio. Okay, the body of Christ is one unit with many parts. So, basaw na to ang 12. Basaw na ko sa English magsunan, ganahan basan to si Buano no, because doon ay mga translation ni ini nga ganahan ko nga inyong tanawon, nga ganahan sa ko nga ato yung masabtan para ma-andun nato nga ang kalalain yung rason sa tao nga di siya mo-appeal sa gibuhaton sa lawas ni Kristo. Okay? So, basa na to. The human body has many parts, but the many parts make up only one
body. So it is with the body of Christ. Some of us are Jews, some are Gentiles, some are slaves, and some are free. But we have all been baptized into Christ's body by one Spirit, and we have all received the same Spirit. Yes, the body has many different parts, not just one part. So makita na to din ang mga balik-balik, kaupat jud, okay, sa verse 12, awan na siya, ang verse 12, human body has many parts, but one body, mao sa nakang Kristo. So, in Cebuano, klaro kaayo nga kita lawas ni Kristo. So, ang mga komposisyon ni nga lawas mao ni ang mga Hudiyo o mga Hentil. Hentil man ta. Ang kaniadto mga ulipon o mga dili ulipon. O nabautismohan ka sa lawas ni Kristo Jesus pinagi sa balang espiritu. O misulti dia, we have all received the same Spirit. So kung usa ka espiritu ang naas matag usa ka nato, di ta dapat magbangga, di ta dapat magsumpaki, di ta dapat murag magunhanay, di ta dapat murag magindigay, magsani magpalabonay. Kung dili ang matag usa nato in unity. That's why kung naay dili united ang iyang panghuna-huna ug ang iyang pagbati sa dagan sa lawas ni Kristo, nahisupak ka sa lawas ni Kristo o posible dili ka bahin sa lawas ni Kristo, then kinsang espiritu na operate ana? Unsang espiritu? Sayawa. Kaya makita na to ang tao nga kanang ako mama putol ng tiil to kay diabetic man. Dili lakalakaw niya, dili gyud siya pareha nga katong iya pang normal nga tiil. Nanay gyud siya murag makita gyud mo na siya nilaktan. Itanaw din mo, ngano lang siya ulo iyang batiis. Ang kay fake man. Okay, kanang hinimo ra mga batis-batis. Yung kita mo din ngano naman siya higot-higot diri. Okay? Para kay nahira iputol-putol para masud ang synthetic nga leg para kani makalakaw pa. Kay kani pa man ang mugda ani para maglakaw. Pero lahi na jud ang liho. Para sa mata, ano niya sa mata mo pilok ang usa man kasigar man sige kay fake day. The same thing mo nabitaw nga kung fake ang usa ka Kristohanon, mura siya mata, mura siya dunggan, mura siya ilong, mura siya bakba. Daghan pinakaroon, daghan kay fake nga ilong, taas kaayo bro. Fake di ay. Okay? Sa inyo, mga kay mga lubot, fake sa di ay. Okay? So, kay mga kamot, sila fake sa di ay. So, kita ka nga di kay sila mo function niya. Daghan kay mga restrictions nga. Pwede sa buwan, pwede ana. Ya ka nang, di ba, ka nang mga now nga fake na sa kayo, kay di pakusab na. Murag-ana na kita rin. Unay lang ekspresyon, gana ra. Kaya di na kay kakatawa nga naman, di naman kainat, kaya di inat na magmayo. So, ano mo, igsunan nga, kung kabahin ta sa lawas ni Kristo, kinahanglan ta mulihok in unison. Kinahanglan usagid ang atong dagan. Kanang hapsay ba, di ba? Hapsay ba? Kanang iusa kayo ang dagan sa lawas ni Kristo. So, mana itong makita din nga, dili importante kung hudiyo ka, hintil ka, dato ka, kubri ka, bray ka, buko ka, pag di buko nga tao, hindi lang tuon na nagmay grado, correct? Correct na. So, amen. Kaya katong, di si Jim Magdon, hagbong magyod, pero why bugo nga gibutol sa tao sa Ginoo? Actually, ang bugo or equal sa buang-buang, gisulti sa Biblia, ang dili mo tuman sa pamagi sa Dios. Pero ka gihimo sa Ginoo niya, na mong ningong Ginoo, kung di ka musubay na ko, kaya kitagama ka na kung saktong pagunahuna, then kinahadyo ka mahimo kang bugo. Mabitawin ka nga, ay, ayaw pag bugo di ba? Ang nirasunan, binugo ka ayaw, bugok pa sa dayok o sa panalinha. Kay, himuon dyan nga, dili mao ang pamaagi, aron lang mulusot sa iyang nasudlan nga dili mao. So, all levels of life na represent diha sa lawas ni Kristo. So, everything is pariho. Walay taas,
walay masalang doon. Umana ito makita sa illustration ni Pablo later on, nga usat ta. Mabita kung usat ta, dito traum na, no? Bisag ang family, kung hiusap pa lang bitag pangunahuna, di mag-away, uy. Hapsay, linaw. Laim siya utok. Nanong laim siya utok? Kay utok mo linaw? Dili. Laim siya utok, ang iyang ginuhuna, ang iyarang kaugalingon nga interest. Manha yun na magbangga. Akong gusto, imong gusto, di mag-abot bangga. Pero ang imong gusto, akong gusto, maong gusto ni Kristo Jesus, then ang iyang gusto, iniganaog niya din, ihatag niya din sa matakusan nato. Awag ka magbangga nga naman. Usar man ang atong gusto, katuyuan, himayaon ang Diyos. Amen? Lipayon ang Diyos. Kung diha, kita magakalipay kaniya. So, muna nga, tungod kay si Kristo Jesus man, ang di sakripisyo sa Ginoo nato. Ang tanang tao nga nidawat kaniya, mudawat yun sa tanan niyang pagtulunan. O ang tanang tao nga nidawat sa tanang pagtulunan sa pulong sa Dios, mao ni ang tao nga mapuno sa balaang espiritu. O kay puno ka sa balaang espiritu, hanoy ra gyud. Hanoy ra gyud ang imo paglakaw o paglihok diha sa lawas ni Kristo. In short, dili ikaw ang problema, ikaw ang kabahin sa solusyon. Dili ikaw ang magpabadlong, ikaw ang mamadlong. Ana na ana gina. Kay kinsa to naglakaw sa sakto, mao gyud ang mamadlong. So wa ka nang madlong kay wa sa ka naglakaw sa insakto. Amen? So, now, mana nga, si Pablo nagamit siya sa lawas, isip illustration ini of the church. Mana nga, importante kay, balik-balik ko ni ini, nakibaw ka, unsa ang imong papel sa lawas ni Kristo. Asa man ka sa kabahin sa lawas ni Kristo. Ganahan ko tiyan, rako, sige dawat sa pagkaon. Uy, bisag ang tiyan, lami man siya, pero mugaling biya siya, mutrabaho biya siya, di man pwede niya sige reset dawat sa tanang pagkaon na mugaling siya, oy, yaya nang i-separate ang paranutrients, etc. i-distribute na niya. Correct? Ngayon ka, bakba ka, mutrabaho, gihapon ka, bakba lang mo, kailan kayo ba, kausap ka, umusap na dyan ka, di ba kilanan mo ito? Okay, kaya kutunon mo dito, ang diri atong tutunlan, di man kadawat, anak, labi na tibok baka, mapag-itsak, yung gitun, alisod yun gayo na. Amen? Muli na magunang sungay, alisod yun gayo na. So muna nga, naat bisag usa ka nindot sa imong gimbuhaton, naat yung kay buhaton, kay mao ni maigsunan. Daghan sa mga Kristohanon naglutaw sa ilang kinabuhing Kristohanon. Susama ra sila sa wala pa sila Kristo. Kita biya sa wala Kristo, naglutaw biya ta. Daghan ta gibuhat, daghan na kay ta nakabuot, daghan na kay ta kwarta, daghan na kay anang butangan, pero galutaw man gyapon. Imura mag-wide katuyuan, wide purpose, wide direction ang akong kinabuhi. Correct? Correct? Mabita ng mga dato kayo, magpakamatay. Magkagato kayo sila, ilado kayo sila magpakamatay. Nga naman, wa may purpose ang ilang life. Na kung makasabot pa lang ang tao nga ang katuyuan sa Diyos nga gihimutan niya para hingmayaon siya o magakalipay kaniya kanunay, then ikaw ang tao nga dunay purpose sa imong kinabuhi. Doon na kay tumong, kibaw ka sa kapadong, kung asa ka mo abot, inikuman yung kinabuhi, at ito ka silangin. Mauna ang tao nga nakahibaw kay asa sa padong, kay sigurado siya. Kung kanang tawhana, di na di siya mulikudli, asa ni mo, likay-likay, o mo, adapt ka sa moto ni Pinoy, sa tuwing, sa daan na matuwid gayon siya, mo lakaw, di siya maglikod-liko. Amen? So, sila lang, ngayon na sila, daan na matuwid, pero again, mas lakibaw ko sa Diyos na ang tulid na daan, o magsakibaw ko sa ang mga requirements sa Ginoo kung lakaw ka straight na path. Kinanglan makamuhatag, magpakamatay, hindi hatag imong kinabuhi para mabuhi ka nga si Kristo na nadiha kanimo. Dili kay nako sa tuwid nga daan, pero ako gihapon ni. Akong gusto, ang akong mga plano, akong mga damgo, unya kung di ka ganahan ako, taplin ka patay ka. Yung mga anak ta dili. Kaysa diha sa
sa lawas ni Kristo na unity mo bitaw mingon ta nga daghan man unta mga born again. Bisan sa church sa born again Christians, ngano mang magkabangga man, ngano mang namay indigay, ngano man namay yung mga tao magpabadlong. Manato tanaw later on. Ngano na siya. So ako lang din is dapat mo function ka kung nakay katuyuan o direksyon. So mana nga sa verse 18 himong argument si Pablo. Kaysa dihang wala pa ta nakaila ni Kristo Jesus, mga katawhan ta nga walay direksyon. Karon unsa man ta nanatay direksyon. Ug nanay tay satisfaction every time bisag sa una dako kay kwarta pero ako'y satisfaction. Naka-direksyon, mudato ko, mas mudato pa ko ni kuan, mas dako akong balay, direksyon na. Pero how walay satisfaction, pero nata sa Ginoo, gamay na kong kwarta, yan nila akong kinabuhi, pero kontento ko, malipayon ko. Satisfaction cannot be bought by money. Dili na mapalit sa dinagbuay nga balay, dinagbuay nga auto, wapo, di na mahitabuan na. Mahitabo lang na kung naatay Kristo. Kaya mo na nga kung ang will of God, wala ta naglakaw ni Ana. Pwede tayo kilipay. Kinala mo subay ta sa kabubuton sa Diyos. Kaya aron mahimutang kabahin sa iyang lawas. Now, doon na may mga tao na para nila, dili sila part sa body. Kaya bitong pirmi mga, di man ko ka-feel nga part ko. Ano man na may mga taong inana. Kanang, dawit ka ng kuan mo guna sila, kanang mga S, mga inano niya. Mo-measure bita, tas kung gawin kana sila dato ako magod-tubwin, kana sila gwapa ako magod-patingnang, kana sila Netflix nila ako usara niya ako masaya. Mo create o mismo division. Dita mo feel, o dita natay what I sense of being part of the body, I believe, kaning mga tawhan na dagang issue. Okay? Ni-issue sila loto, ni-issue sila hairline, dito. Ang umina na issue is kanang daghan sila mga butang pa silang kasing-kasing nga wala pa jud mahapsay. Kay nga naman, wala nila gihatag totally tinibukan ang ilang kinabuhi completely to God. So, hinumdumi in verse 18, kung tarawan niyo sa verse 18, wala ha? Verse 18, ingon din apan wala kita buhatan sa Dios na sama niya na kundi gipahimutan niya ang nagalalay nga bahin sa atong lawas sumala sa iyang kabubuton. It is God who placed you where you should be. Mabitaw na sa una ningon daga ko isa karon mingon ko ninyo. Gitawag di mo sa Ginoo nga mapil mo dinhi sa iniyagan living word. O sa basig sa lain mo nga simbahan. Kaya, ang mga simbahan da, Baptist, ang mga simbahan da, AG, ang mga simbahan da, Church of Christ, uban pa, Christian, gihapon na, disinta o fundasyon. Lalain mas ng kabayan sa ni Kristo Jesus, sama sa nalain sad ang living word, na siya kaugalingon, distinct na role or papel sa tinibukan nga lawas ni Kristo Jesus. Kaya kung dili ka kabahin ini nga simbahan na, paano? Iba mo nga, dunay shaken sa atong church, dunay pagyugyug, kung nalimpyo na sa nang Ginoo ang mga dili angayan diya, natangtang sila. Pero na yung mga tao nga mangumpin service lang, amita, tuyog ta, ang labi ng manggawas. Dili mga isunan. Na yung mga tao may mga sorry ka, ayun, narinig ko. Itawa ko sa Ginoo para sa living word. So, nakaya ko yung nakaistorya nga na maningon ko niya nga bitaw, importante yun nga, di ba kamayan ka nga, ay, karon ato ko simba sa AG. Nasabing ko ato ko sa kay Tabernacle o sa panangalayan na simbahan. Ha? Baptist na sad ko. Wa jud ka na appeal, wa jud kay belongingness, wa jud ka kibaw gani asa jud ka nga kabahin ni Kristo Jesus. Pero bisan ba sa nabiin ka nga nakabahin ka sa lawas, nagihapon nga kadaghanan nga wa gyud sa kibaw kung saan ilang asa sila dapit kung unsa gyud ang ilang function o ilang katuyuan. So, mana nga ang kasing-kasing manggod mo ay kinahanglan natong ipatuki, ihatag sa Ginoo. Kinahanglan ningon kita nga Ginoo, asa man jud ko nga church. Kaya before kay ko gida sa living word nagsunaw, tanan ko sa Ginoo.
Asa ko nga church. Okay, kay naman yun ay pamaagi nga mamataw ng kung kamo manglakaw sa mong manggawas ko din sa kung mupugong ninyo, hindi ko masuko ninyo, panakit lang mo nga sura, ato na ko dito niya, sigurado lang na to, gitawag yung kas Ginoo nga to. Anak, mawad yun na nga simbahan kay kung wala, maglutaw na gihapon ka. Kaya, mawad ito naging sa, divide sa itong, nag-seminar sa sa counseling ba. Dito kaya ito sa kapastor na, daghan jud sa mga tao nga ang ilang mentality is church dater, sakto ba na ako pinungan dong? Ka-date lang nila ang simbahan. So, mag-date siya sa Ginoo karon sa Living Word. Ya, kasi uban Living Word gyapon sila, pero lalayan sa Living Word. Ato na sa sila sa Living Word Seaside. Ato sa Living Word Binglanilla. Ato sa Living Word Karkar. Ato sa Living Word San Fernando. Kaya naroon siya diri sa South. Nya pulaan siya maton siya sa Banawa sa main church. Lalain siya katuan sa lalain nga Domingo. Kung gawas niya na, laylain nga pastor, laylain o, sa ini ka ng, laylain o function. Like kita din as living word, inayagan. Bisan pa sa mga outreaches na to, na may specific papel na gihatag ang Ginoo na to. Diba mo sana? Yeah, which is, ganahan ko ma-share ninyo, taas-taas para ba ninyo, may papos Ginoo, sige Lord, do you will. Natay, dako nga katuyuan. Gana na Ginoo raise up o makatawhan sa kaning gagmay nga pundok nga iya nang gipundok like ang Molimhiron. Okay? Or sa Pasil, or sa Hinunangan, or sa ato sila pala pong gidani Kenneth. Unsa man ni mga tawhan na? Kay kani ang mga tawhan na nakaila ka? Kay Andrea naman, na naman din sa ilaw. So pamilya naman ta, so kibaw na ta sa mga kinaiya, kibaw na ta sa mga abilidad, kibaw na ta sa mga unsay mahimo niya, unsay dili niya mahimo. Okay? So, ani ni siya. Unsa man ning dako kay pananawon sa Ginoo, gimbuhaton sa Ginoo para nato. Maghimo og village. Village sa village sa hektaryas nga lugar para ang mga kabataan or mga struggling or mga family nga nag-struggle, na nagsimba din na pero ang papala nag-struggle siyang kaulag kaya di siya kuntento siyang asawa, kuntento siyang mga anak. Iya pang pangilabdan. Pero Christian siya, madluko siya sa Ginoo, pero ang nagapita di siya madlok. Nagalisod siya o kubong siyang kauwag. Saan na mo? Or agsoon. Saan na mo? Kung kita na ito nga dako kayong problema, ang simbahan sa Ginoo, ay Ginoo ni mo nga uban ng mga pundok-pundok diha doon ay problema, naasad. Ang saan na. So, tibok pa ni family, ang ato yung solusyon, ikiha, ipriso, dayon ang papa, o ang iso, o ang lolo. Ang ato anay sa gansilang chance. Samling chance at panghatag nila. Ato silang dadon diha sa Ginoo. Of course, kung example lang, kung kaning mga babae na nini, iyan yung mga anak, adi na pwede sa mga puyo sa ilang balay. Okay? Ato sa inon, ato sa mo sa village sa Door of Hope. Okay? Ato sa mo puyo, hangtod, ang kaning mong papa, masudlan, makupta na siya sa Ginoo, ang balang espiritu mauna joy mo duma sa iyang kinabuhi nga mag-ingon ta safe na joy mo muli o nga ma-ensure ka na reconstructed na usab na rebuild, na renew, na restored na ang inyong family o ang matagbata nga hilabtan kay mo kay ganilabtan usa kadaghanan ana sa mga babae diha hilabtan sila. Believe me, mao na pirmi ako na encounter. O gawas ni anak, imo pang i-rehab sa, rehabilitate mo sa, i-restore, i-renew ang mama. Okay? O ang mga isuon nga uban. O ang mga butang tala, nagpuyo sila sa lulog, sa lulang nila rin na, ladaghan kayo sila sa pamilya. Kinahanglan na sila i-counsel. Kinahanglan na sila one-in-one or family group ko na siya counseling. Para unsay tanan din mo bitaw na nga kita magpuro man ta mga guba nga mga tao. Kisa mi ko dinhi nga nagtaw ka ni kalibutan na wa ka maguba. Guba ang tanan. Nalaling. Yes. Muta na ta guba, gyud ta mabitaw na nga gubaon ka ini kuyog na to ang masigitag ginubaay sa matag usa. Pero sa dihang na ayaw ka tungod ni Kristo Jesus, then mo function ka properly. Di magsigitag dinasigay, magsigitag agakay sa matag usa, di ta masigit bisip, sige, dili, tapat ako rin how, nara ka dinhi.
Dili ubos ra jud nako. Dili ang ato gani kung mas taas pa ka nako, mas maayo. Kung mas naligoon pa ka kay kanako, kay gialsa ti ka, pero di ko papabilin nga musig alsa nimo, kung dili makibaw jud ka mo barog sa imong kaugalingon diha ni Kristo Jesus, mas maayo. Mao na mga butang migsunan, mao na ang atong vision, mao na ang role sa Door Hope. Kay actually, matala po siya ninyo. Ang ministry sa Living Word, daghang ministries, Living Word tanawa. Usa ni ka ministry ang Door Hope. Nag-didyod ako nag-abli. I tell you, didyod ako nag-abli. Ang Ginoo yun. Kung sa pag-abli ni ini, nag-abli siya sa ministry, bang! Gisunod na niya, nga way usa ka tuig, ang ministry sa niya. Galisod ko. Kaya nga naman, tagasugod ka daw kabuk imong brad. Giguroy dinak. O giasa daw kabuk, bukat pa dyan kaayo. Kaya I praise God na nanay mga katawhan. And I praise God na nanay mga katawhan yan itubo. Magdato sa last Tuesday, ningan ko nila, ready mo, katong nag-attend na to sa prayer meeting na to, ready mo, kung tawgon mo sa Ginoo nga, dunay sweldo o walay sweldo, kaya duha medyo nakapahingan. Kami ang gitawag ng walay sweldo. Okay, problema na. Siya mo pagkaon, siya mo provide. Kita na ko ang Ginoo ang milagro sa Ginoo. Pero kung tawgon mo ka, na mo'y sweldo, kaya na mo sa office, o ikaw ang engineer sa atong project, o ikaw ang maintenance man, o ikaw ang technical something, nakita ko, 2 hectares, usaw na nimo. Yan ay daghang mga kabataan. Kinalantag mga parents. Mo na nagsigimig umol ninyo mga ginikanan. Na hopefully, by the time, mga dagko inyong mga anak, or pwede sad mo nga yung mga anak, disiplinado na kaayo, na pwede na mong pasudlan, o laing mga kabataan. Kamu na ang mong parent sa kaning mga kabataan na kinahanglan natin pasudlon. So kibaw mi nga way mga maghilabot aning mga bataa. Sumuo na man mo asa man ka magmingon ka. Oy nakinahanglan mi og kanang kuan din ha kanang parent house parents para sa Door Hope nya magpakailaw unsa man siya negosyo. Ang tamang negosyo dinhi. Ang ato ani pagpalapad sa gingharian sa Dios, pag-umol, pagpalig-on sa usa ka tawo para mahimo siyang galamiton sa kamayaan sa Dios. Mao na mato. So mo na nga, again, balik ta sa atong lesson. We need to know our role para makibota sa atong part, sa atong function. So, makita na ito din sa Romans 12:4. Please turn to Romans 12:4. Roma 12:4 na gingon. Atong sa 5. Kay maingon nga ang atong lawas adunay daghan nga bahin. Again, gisulti dinhi usa ka lawas daghang parts daghang bahin. Ug ang matag bahin adunay tagsa-tagsa ka buluhaton, function, buluhaton, naagid kay buluhaton. So sa may gisulti dinhi, mausab kitang mga tumutuo. Bisan to daghan kita, usa lang kita kalawas sa atong paghiusa kang Kristo o kabahin kita sa usag-usag. We are one body in Christ. We belong to each other and each of us needs all the others. Nagkinahanglan ko sa matag usa ninyo, sa mga ako gikinahanglan ninyo, sa mga mo nakinahanglan niya kananiya sa inyong mga tupad sa inyong likod sa inyong tubangan. We need each other. Amen? Makita kung matibuok lang atong pangunaw-unaw may tungod sa pamilya. Kaya kaning pamilya mo man ang lawas. Mo small unit din mo sa Ginoo. Kung makasabot mo na din sa simbahan. Inyo nang madanga to sa inyong panimalay. Ug inyo nang i-practice. So kanang imong panimalay, mahimo nang usa ka bahin sa lawas ni Kristo nga maghimo sa iya usab nga buluhaton. Ako nagday ko salamat ko sa Ginoo nga naibay-ibay din nga mga pamilya. Nga ilang mga anak, ilang dadonan lang. Karita, wala ka sa Ginoo. Malipit at sa church. Magandang itanana. Tuloy sa silang nelpa, mauna. Muna nga, karong and after sa service, kung usa ka ka-parent, single man ka, nga nabinhi karon o duha mo, nga nabinhi karon, mo encourage mo ninyo. Because si Kenneth, muhandol siya, few minutes na extension about parenting.
Amo ning gihimo nga programa sa mga among mga kabataan nga among gipa-eskwela nga di lang magginikanan na sa dinhi. Pero amo nang i-open sa inyo para makibaw mo, ani deni, na jud ay pagdala sa mga kabataan. Kaya kung di mo kibaw sa mga kabataan, di nagpadako mo sa mga sungayan. Yan ka ng mga sungayan nga dili kay sit. Okay? Go. Dili mo matuduan. Unsa man na? Supposedly sila na ni nga nag-anam katiguan, nag-anam nagkagaluya, kaaw. Sila ni ang muagak nimo. Pero ang may tabo kay wa kay saktong pagdisiplina, wa sa sila mismo kay boss sila magpapil sa lawas nga sa inyong family. Para nila sila ang mama, sila ang papa. Patay mo anak. Okay? So, di mo kibang mo disiplina nila kay maluoy mo, naluoy pa mo karon yan, ka naman nakadako. Yang imo sa yung makaluoy, nakahimo man nila nga salbahis sila ng kabataan. Kung sa manuwa na, turuhon lang mo. Hindi ka dako nila turuhon mo. Inanawag mo ba ang turo, may mga ng turo. Manag ko na sa nga mo. Magbanana sa sungay. Kaya ang turo, muturo yun na. Okay? At kita magkagana sa mga video din na sa YouTube, uban pa nga, murang bulay, nananaon ang tao. Video. Itcha niya, nanaw sa iyang sungay, itcha na sa kahait, nakasakit, o nakasubos, sige ka dumbol-dumbol, sakit mo yan ang kulatapon ka, sa pagkabituro ka. So mga isunan, these are the things. Manang whatever you learn here every Sunday, that's God teaching you. Ganahan ko, ganahan ko, ang imong mismong pamilya, maligpon kay mauni ang masuporta ni mga kabataan, ini katiguang nimo. Wa sa among plano ngayon mga bata na mong sakmiton sa mong katuyuan, dili. Kung niingon man nga kinahanglan ani ng ana mga kabataan para ra sa na ninyo. Way amo ana. Everything that we labor for, dili para amo. Para inyo, para mas mahimaya ninyo ang Ginoo. Sa diyang mas mahimaya ang Ginoo kay malipay ka siya. Kamo sa ang tagaan sa tanang panalangin ni Manang Ginoo, nalipay ko, niliguon mo. Sige, ako sa ihatag ni Junji para una na ko ihatag. Pinagi sa niya niya, na-check up para sa inyong panalangin. May ikunana. Di ba ni unana ang proseso pang-abi sa Diyos? Muhatag siya directly sa inyong panalangin. Kung sa akong pagtuma sa akong kabahin sa lawas is ang ginunay mo, pahiluna na ko. Kung gamiton mo praise God, kung di mo gamiton sa ginunay, daghang katawan pa sa laing kalibutan o sa laing bahin sa kalibutan ng ginong manalangin. Mabito na bisan sa atong ministry karon. Diba we pray for us? Kaya nagkuhan yung Jumi nga mo, himumi ka ng nabang, kita mo nang palit mo o ka ng mga palit ngayon si Mordina, diba? Ng mga subdivision. Ay, nani, ang naong sa balay na imong, natupuro nila niya, himo na imong balay. Kaya ganahan ka, asa mga bedroom, ang siyara na siya sa abli sa tiyan, kita mo, anay, bedroom mo na. So, na naka-idea mo na imong balay. Pero sa ato, di mata maligyan balay. Ang atong ipakita nila sa ubang mga kiksuunan niya, interesado, ang vision pananaw sa Ginoo. Kung sa may naaan ng hektar, gano'n kailan makagdusi, kahit pares, kadako, gula na. Kaya self-sustaining man. Kaya matag-usa, nasa siyang balay, mananong sa siya din ha, na plus na i-farm, kung isa ito'y ganahag mag-farming, sa ito'y ganahag mamuhi o manghayog, isa itong na skills, dado na itong test dami, isa ito'y mga mauni, naa siya din ha, i-equip ang mga katawan para siya, dili ta maghangad o mangayog kwarta sa mga Amerikano. Maghuwa ka isa na may chip-in-chip, di lubang kulor, puti, pagkulor, hatang yun. Di tayo na anak. Mutapang sila, di mabuhi ta. Kaya ang yuta mo hatag o atong kalan, unon, asam na natong mga mananakong pagkaw, di bagikan sa yuta. So these are the things. Muna nga, kinalan mga tao ta nga, di lang kayo mga bright, puno sa kalang sa Diyos. Kaya ang tao malamon, di yun mahukdan. Amen? May mga niya, ang tao malamon, dili ka magot man. So ang kaalam is kibaw ka sa imong buhaton kay mao na ipatag sa Ginoo nimo ug imong gikinabuhi nga wala ka manglupig, wala ka mo daot sa pagmakatawhan ug himo lang jud ka yano og saktong pagkinabuhi. Amen. Ano
yun. Way pakapin, may kuwang. Sumana nga, mutanaw ta sa, basa mo ko na, no? Okay. Ephesians 4:11 to 12. Isulti sa din ha, Efeso 4:11 nga sa 12, nagsulti din ha, ang uban gihimo niya nga mga apostoles, ang uban mga propeta, ang uban mga magsasangyaw sa mga balita, ang uban mga pastor o mga magtutudlo. Na upat ka importanteng mga gasa nga ang Ginoo nagsulti dinhi sa Efeso. Tanawa ang gibuhaton, ang ilang function. Gibuhat niya kini aron maandam ang mga katawhan sa Dios sa pag-alagad ug aron motubo sila ug mahimong malig-on isip lawas ni Kristo. Sumao ni ang mga katuyuan, maigsuonan. Ako gihimo ko sa Ginoo nga magtutudlo o pastor. Pastor magtutudlo, usa na siya ka function. Okay? So aron mo motubo, aron mo malig-on, aron mo mahimong epektibo nga kabahin sa lawas ni Kristo. Mauna ang katuyuan. So, mo-pause ta for a moment kung mutan-aw ta dinhi sa resulta. Tanawa ang resulta sa verse 13. Next to Kasana ko Bisaya, kasana niyo din ha kung may English na Bible. Pinagi niini magkahiusa kita sa pagtuo o pag-ila sa anak sa Dios. Aron kita mahimong hamtong sa atong paggawi o may sama kita kang Kristo. O kung may tabo kini kanato, dili na unya kita may sama sa mga bata nga madali sa nagalay mga pagpanudlo sa mga tao nga nagalinggong o nagatuis sa kamatuoran. Verse 15. Mas magsugilon hinuon kita sa kamatuoran uban sa gugma aron may sama kita kang Kristo nga atong Pangulo. So in summary, makita niyo mag-isun atong headline. Okay? In summary next. Mo ni ang desired result. Unity, pagkaiusa sa atong pagtuo o sa atong kahibalo ni Kristo Jesus. Dili kay mas nagkadaghan ka kahibalo ni Kristo Jesus, maglantugi na yung taninig isay mas bright. Dili. Tungod kay nakailakay ta ni Kristo Jesus, puno kay ta sa kahibalo nga tungod ni Kristo Jesus, din ang atong kinabuhi mas mapaob sa nun o ang daan nga kinaiyaw, daan pagkatao di na makitaan. Okay? Di na makitaan. Sa unang makiksuunan, ganahan yun kay kung magigilantugi, gabi nag foreigner, kay mas babae na kong English. Tanawa, kibutan ko sa Ginoo nga di ko maniging English. Nga rin yung Bisaya ko. To humble me down. Okay? So, dili ta magpatasanay og ihi. Padak-anay og kinsay mas maayo nga kipaw kay sa mga doktrina ni inig ni anak. Dili nagsuunan ang pangutana ni anak. Daghan kang ibawon sa Ginoo mo ginang i-practice mo kinabuhi. Naa ba na makita ba na sa kausaban sa imong kinabuhi? Kadagan kay mugirumay kay sa manulti, pero wa sa ilang kinabuhi. Wa makita ng kausaban. Okay? So manang gawas ni anak mo sa Ginoo nga mahimutang mature, mutupot ang muhingkod ka, hangtod na musama ta ni Kristo Jesus. Ang imo yung i-idol nga mahisama ka, si Kristo Jesus. Sunod, aron tama, ang atong maturity, mahimuta nga, dili ta mausab-usab. In short, kung lig-on na ka, ligdo ka sa Ginoo, di ka mausab-usab sa imo, panghunahuna, may tungod ni Kristo Jesus. Di ka mag-usab-usab sa imong nauna, may tungod sa imong kaluwasan. Di ka mag-usab sa imong pangunauna nga, mas bright pa ka sa Biblia, may ngong ka nga, di ba, namot pa pasabot, ingon ani, ingon anak, klaro ka sa Biblia nga morning, pasabot, kung isun yun. In short, di na tamadali sa mga mini nga mga doktrina. Daghan kayo mga doktrina karon nga mini. Ya, ang mga tao, mukaon lang. Manamayon ko niyo, please bring your Bible and read your Bible. Underline sa mga words nga ni isulti mo. Yeah, pray na ni nga, wala, i-confirm sa Ginoo. Wala, yan pag isulti na ko gabi or karong si manaha, i-confirm sa pagwali. Isa man naging mo ni anak, naghibaw din kung sa ipabasa sa Ginoo sa inyo. Hibaw din kung sa itudlo sa Ginoo sa inyo. Wala. Because precisely ang nagtudlo, dili ako. Ako mismo gitudloan ko sa Ginoo. Ako mismo nakinahanglan ko nga iya ko kanunay. Sini ka nagtudloan, iyahan sa iyang mga pamaagi niya. Ikaw pa niya na, hindi na mo believe sa lie,
Ganun tayo unity and maturity nga makakupot ta sa truth in love. Ang kamatuuran, may tungod sa Dios, makahimo na tong mahigog. Pero ang imong kamatuuran ni Bawat sa Ginoo nimo, nahimo nimo antipatika, palaaway, may mukha ka ng ako ang mas kibaw, ako ang mas dituduan nimo ani, kay mas kibaw pa ko nimo. Labi na tarong lagi ngayon na ito ni Baitungan. Yes, ako may encourage ko ninyo. Naatay Bible School na sa Living Word, IBI. In fact, di pagsibuano pag niya sa mga dili kay kasabot o English. Isibuano yun i-translate. Very good. It's very good yun. Kaya kami mga pastor, mami, first nga nag-graduate. Mas dun mi, kakinala namin ni So, nalimig nga nyo, ano na pastor man ka? Ikaw Bible School? Oo, nanamig to, pakita ka diploma. It helped me a lot. Pero ang the same time, teka ng mga tao, which is ganahan yun, ang atong head pastors, brother man, nga mo pa yun, kapit yun tayo, IBM, study yun ta. Pero dili para, lingkod ka din na, scrutinize ka sa pastor, tibaw wali. So, na niya pag, hindi, Lord, mabitanin ko nga, before ka maniniti, even a day before, may nga ka, Lord, o bisa pag before ka ni Ari rin, yung nakang Ginoo, nigabot ako nga to, kung ako sa imong kaalam. Tudluin ko, Lord, kung nasa mga saves akong kinabuhi, sultihi ko, badlong ako, saway ako. Mo na ang atong willingness, 2 Timothy 3:16. Okay, kaya ang pulong sa Diyos, profitable, maayo para sa pagtudlo, pagsaway, pagkatapos kumbikto sa atong mga sayop, pag-asukay na to o pag-train na to. So these are the things mga igsuunan. Okay, so if that's the case, therefore, number 2, aritas number 2, all parts of the body of Christ expected yun nga mo function. Wa na tayo excuse nga dili ta mo lihok. What excuse nga dili ta mo appeal. What excuse nga mo kumpara sa kasuban. Siya lang kay mas kibaw man na siya. Kana lang siya mas maayo na siya nako. Ayaw ikaw may ginas Ginoo kay mo buhat niya na. Okay, mo may problema nito. Ay ako jud ay di mangkok kahibaw. Ay lagi nang di ko kahibaw. It's good nga niilata di ta kahibaw because that's humility. Pero sa diyang mingon ka, di ko kahibaw, garbo na. Kaya naman, kanamubuhat ko ka ng kibaw kay ko. Then para ang himayain mo, para mo salida ka, para ikaw yun ang kay anak yun, dili. Kaya the more na di ka kibaw na, basaw ni mong 1 Corinthians, first few chapters din, ano yung nagino, gipili niya mga yun. Aron siya mahimaya. Sumay ka, Lord, di ko kibaw, pero di ako, Lord, gamit ko. Sige, mayan sa mga ito. Amen. Kaya mo salig lang ka. Pilingan mo ka, ako nang isalig ni mo, Lord. Ikaw na yun pang Panginoon. Bahala na ka, Lord. Ikaw na yun, Lord. Ay, tubuti mawawa ni mo nga. Kaya ako yun mismo, di ko kibawaan. Inana ang imong pagsalig sa Ginoo, inana ang imong pagsandig kaniya na siya lang yun ang makahimo nimo nga mo function ka. Mo nang ingon din sa 15, 12, 15 sa unang Korinto. Dili makaingon ang ay di man ko kamot, di man ko bahin sa lawas, di man ko kamot. Dili ka na basihan na nga dili siya kabahin sa lawas. So mutan-aw ta sa lain nga translation, please go. Let's not make it lesser. Kanisa, kung man Christian sa their Bible, kung ang tiil, moingon, ay di man ko kamot, di ko kabahin sa kamot, bisa ni Ana, still, na belong siya sa body. Di lagi ka kamot, di lagi ka tiil. Pero part ka sa body. The Message, light na translation. Kung ang tiil, moingon, di man ko pareha kanindot sa kamot. Diba? Kung para ni mo tilog ang kamot, wala, labi na ka ng kuhan kay ta nga, ilang limpyo kayo yan. Diba? Kaya mga ko na pirmi ni mo i-present, mga ko na yung shake hands ka man na, ilang humok siya, bahala na kabaga, kakubal niya. Yang tiil biya mo, bigyan na siya ang sige, gamit yun kaayo, diba? Gamit mo kaayo ang tiil. Mabitaw na uban, di siya ganang sinakubalan, ibis lang, muhimo dito maglaba, wag yun, kanaparay ka, humok yun kayo, na, kasi sila ng kamuta, di nag-hindi mo sa Ginoo para display. Di mo na ginopra, tagga, para buwan, di ka mauwaw, anak. Balik, uy, babae man ko. Ano mo dahil babae ka? Kung babae ka, niya, dili ta para karga, wata talaga isang Ginoo kamot. Amen? Imagine ka, ang lalaki na rin kamot kita, di?
Masige kayo, do, palihog ko, do. Ano? Lisod kayo, di ba mo na nga, independent ta, makahimog dita bisag unsa, limitado na lang ang babae. Mas madani mo, kusgan man yun ang laki, like, sa kasako, kaya ka nila, ikaw din ang brag, upat ka babae, magsakar ka pa sa kasako. Ano bitaw? Pero at the same time, sa una, mauwaw ko, kusgan man kayo ko. Pero kadugayan ka realize ko, di ko mauwaw, ako ipakita niya na, di ko kakusgan, so ay mo binuwar ako, naramang ako sa kasako. Di ko na, mauwaw ko sa una nga, kusgan ko, dako ko bukton, dako ko paa, yung ginugasan man na. Tatlo di ba yung sa papa na ko, pa, usaha mo pagamay sa akong legs pa, uy, gangisi man eh. Mura man na ka ng siklista, bitaw ka ng grabe yung siklista, grabe ka ng bagtag, bisag relax, gana gyapon, gumukot gyapon. Yan ako, sabi ko pagamay na kay mauom ko kay, kadaganas mga babae, kesot kay legs, nga, anak ako ni burot, nga sila kesot kaayo sa masulay ko mga anak-anak ko blay. Kaya kung mga anak ko, bigos sila, wala marang garusang na imong bukton. Kus ka mo kay asan ko balde eh. Noon na sa. So mauwaw ko, and then I realized yung papagasan na. Umay ko na gasa yun eh. Kaya kung di ba ako tagay sa Ginoo, din ko mapit Pilipintin. Kaya kagamay na ko, yapin ko Pilipintin. So mga tayo nagahatan ako kusog-kusog kumulayat. Dako kay bubukto na gayud dire, kusog kay kumo lamparo pero karon na. Those were the days, my friends. We thought would never end. So anyway, mo ni mga lines sa Century Version. Ang kamot dili siya mo kumpar siya kagaling sa tiil na may siya nga wala na pasabot mo stop siya na mahimong tiil o kabahin sa lawas ni Kristo. Wasa na nagpasabot nga ina nga rason nga mo undang siya nga kabahin ni Kristo. So kanang pagkumparar, kanang envy, kanang mga nga namingon ka nga siya lang kay ko kibuan na kanang mo bilidal kasi mo kaugalingon niya kung asa sa kang may kay ka papataas ka sa imong liog aputlon yun na sa Ginoo. Amen. So ang ato na is Lord balansiha ko sa asa nga maayo ko magpaubos ko. Sa asa sad ko nga, di ko kibaw, di ko magpataas, di ko kanang ki-speak, di ko kibaw ka. Gano'n kasi ginubuhatan na, buhata. Without thinking, makahimo ba ka o dili. Kaya ang atong paglakaw, pagtuo lamang diha sa Diyos, dili si mong kaugalingon. Listen sa imong rason. O listen sa rason sa mobang mga katawhan. Mo nang daghang conflict. Dili ko. Di man ko na siya kahibalo. Ako ang kahibalo. The self, grabe yun kay i-grande ganin na, idako ganin na ang kaugalingon, gamay ang Ginoo. Mabitang baran ako, ang sala, o di ta makahimo sa asakto nga gimbuhaton, tungod kay ang sala dako. In the absence of God, naa ang sala. Kung naa ang sala, ang Ginoo din na perting gamaya mo sa suldok. Kisa man ang Ginoo da, ikaw, ako. Amen? Sa man nga, di ka dapat magpag-Ginoo. Ang Ginoo may Ginoo, period. Lord, akong kagaling mo, nani mo. Ako itugyan mo. Help me to do this. Okay, so, harita. 16. Kung ang dunggan sa Marita 16. Ug ang dunggan mingon, di man ko kabahan sa lawas kay dunggan ra ko dili kong mata kumpara sa ang dunggan sa mata. Makahimo ba na nga lesser part of the body siya? Yo, kung ikaw kuno ang dunggan, ikumpara ba gani mong kaugalingon sa mata? Ya lesser ba ka? Kay dili ka mata? Dili. Sumanang dinhi sa Pullman sa ningon. In spite of this, still ni belong siya sa body of Christ. Next situin hapon. Sa message gihapon, isulti din ningon ang mata, ningon ang dunggan, di ko pare sa mata, hindot ka siya, mo pirat-pirat nito yung mata, dili budlat. Okay? Dili kirat. Siya, wako'y lugar sa lawas. So, rason ba na nga, iyang i-detach, iyang i-remove iyang kagalingon sa body of Christ? Dili gihapon. NCV, di ko mata, not part of the body. Wani nagpasabot mo, stop ang dunggan being part sa body. Kung ang dunggan ningon, di ko mata, di ko ni belong sa body, it would not for that reason cease to be part of the body. In short, gisulti din ni wakay rason, bisag unsa pa,
Nga di ka mo function. Nga di ka makibaw sa imong papel. Wa kay rason makigsuunan. Kagets ta? Manang dako kay tag tulubago sa tubangan sa Ginoo. Ningon sa Hebrew din ha. Kung sa yung 10 man tingali. It's difficult. Lisod kayo nga ang Ginoo na muhukom nimo. Lisod kayo nga ang Ginoo mo judge nimo. It's a dreadful thing to fall into the hands of God. Ganahan ka, Ginoo may puso nimo. Kaysa mayon ang ka-Lord, nga ko nimo grasya, buhata, gusto nimo pabuhat nako. Kaya guys, kung kaluoy, Lord, ikibaw di ka, Lord, ikibawan ni kaluoy, itaw ko, Lord, ikaw maawawan. Kaya kung maawawan ko, ikaw ang maawawan. So as simple as that, whatever the Lord instructs you to do, ayaw tanawa ang tao, ayaw muna na kung sa ilang isulti, ayaw pabutang ilang clap o ilabang, bahala na sila, mangmiid sila, magyamiid sila, o pakpak ba sila, nalipay ba sila, o naglabog ba sila ni mo na sila. Ilan na ng problema ang imong buhatang gusto ibabuhat sa inyong. Gets? Sure lang ta. Sabi na ka ng mura kag nasalida ka, o mo naman kinalan mo, tanaw sila ni mo, o magbinaw sila ni mo, make sure na gisubo ka sa Ginoo nimo. So, balik ka. Klaro kay din based lang sa comparison sa tiil nga sa uban pa. Na ang kamot, ang tiil, dili siya less, di siya mas minus nga kabahin sa lawas. Ang tiil, ni belong siya sa lawas. Number 3, wa siya rason nga di siya mahimong ka-part sa lawas. Wa ni nagpasabot nga mo stop ang tiil being part sa lawas. Wa ni nagpasabot nga ang tiil, doon na siya rason. Nga mo yun, di na mo diya, oy. Why rason? So, man may isunan, we need to have a clear concept na ikaw kabahin sa lawas ni Kristo. Kung si Kristo, imo na yung gidawat, saan kinabuhi? Mo nabisag unsa pang mga sirkumstansya nga mo dumili na to sa pagbuhat sa gisubo sa Ginoo nato, di gyud ta magpalabot niya na. Gawas man na ako excuse. Ang akong only excuse na akong i-receive, di ka kabangon sa bigdaan. Okay? Nag-uwan-uwan, excuse din ka. Naikamay nga, ubo, matuwa na ito, nilain ko lang. Excuse na dahil ka. Taghan kita excuse. This week, pero medyo ko makakita niyo sa grasya sa Ginoo. Akong lawas, taghan kayo sunod na meetings. Sige na kong galakaw, sige na kong gadrive. Layo, betalisay pa doon nga sa syudad. Mutik ba ng 1 hour, kamo sabihin kayo, mas layo pa yun. Traffic pa. Meeting man sa ng pasto, sa ng mga workers sa Living Word Way, doon ay announcement sa Brother Mel. At naman tayo mga kaigsuunan lagay ng pabadlong. So, Lord, kabuntag sa Friday, alam ko rin June, kabangon ang akong lawas sa kakapoy. Ngayong lawas kakasabot sa kakapoy dito. Lawas, bilang ko, hanggang sila dito kong pwede, ay kukusog, tigay kukusog. Ya, tupo. Ya, pagmata na ko, kapuyapon ko. Lord, kung saan mo ni Lord? Kasi na ko na nga. Di lang di ka kung ma-adjust ko ano. Yan, dapat yung pagkabunta ka na, napakubay mo sa lipo ka kung di lang di ka kung ma-adjust. Pero at the same time, akong heart, nagdugo ko rin ni Brother Mel. Ganahan kong support sa mga elders natin ni Brother Mel sa ilang ipamuhat. Karoon kay lisod, ang yatubang nila ng mga desisyon, na disiplina sila sa mga katawan nga sige pabadlong. Yadugay na kaayo sa atong church. Ano ba? So, Lord, nabangi ito ko, Lord. Kung wala, ako diri, nagsakit. Teka na dyan, ang yawa, diba? Kapag sa ka, ang tiil. May mo din na, kiko ka dyan, manawag, nagkakang kinet, may siya kong modelo. Teka na kayo gunahuna. Pero ako, decided to go, Lord, give me the grace and your mercy, period. I believe. Nakaulit ko. Nausama ko, ay, hanggang last 2 gabi, buhi pa ko. Pinanapama sa ko yung meeting, abot may last 2 gabi. Kung umano itong meeting buhay pa kayo. So I praise God for that. Na naman, di na ko ilimit ang Ginoo. Limited ko. Limited mo? Sa puso? Sa kaalam? Sa kaayo? Sa tanan? Limitado kita. Kinsay mo puno niya. Na ang ulo nga mo si Kristo, siya akong isaligan, kay siya ang mumando na ko. Kung mumando siya, buhata na. Yan, bisag ninyo ng kapoy. Kapoy na nga, di ba ka na nakay kamot nga, kapoy kay puy. Di na nyo pwede nyo mukarga pa ka.
Pero may man ang buhata pa na, kailangan mo tiwason, makaya na nimo. Amen? So, what we are saying here is that asa man nakabahin, wa tay rason nga mo kumpara o mayingon wakoy appeal. Wa tay rason nga magunahuna nga mas lesser ka kaysa uban. O most of all, wa tay rason nga kita mo lihok kabahin sa lawas ni Kristo. Kay ang sayop nga paglantaw nato sa atong kabahin ni Kristo, mao ni ang sayop nga theology. Sayop yun ang atong pangunahuna may sa atong kaliwasan. Sayop yun atong pangunahuna kinsa ang atong Diyos. Atong Diyos nga atong gibuhat. Di atong gibuhat. Ang Diyos biya nga atong gisilbihan, dili binuhat sa atong kamot. Yo, siya ang nagbuhat na to. Dili kita nagbuhat niya. Mo na nga, sa una, nisimba ta Ginoo nga binuhat sa kamot. Atong kamot, ug lain kamot nga tao, ato yung gipalit. Hala, oy. Ang Ginoo nato, gipalit ta sa atong pagkaulipon sa sala, sa atong pagkamatay sa sala, gipalit ta sa atong pagkahugaw, gilimpyuhan ta sa iyang dugo, ug gimutang iyang anak. Kabahin sa iyang pamilya. Imagine ka niya anak, ang haris ka ng hari, kumigot pas ninoy karon, wabot din ninoy. Sige na, may mo anak na ko. For sure, batagusan na ito, may marana. Balag, adapted lang. Noy na. Buhuman na yung term karon. So, di na ka-anak sa presidente, kasunod nga, pila ka years. Pwede mo si presidente. Pero kaniliway pa ka human na yung opisina. Haris ka ng hari, Diyos sa tanang Diyos. Gamahanan sa tanan. Mamatay na lang ka, mamatay lang ka ng tao din. Magpabilin siyang hari. Magpabilin siyang Diyos. Oh, first of all, wala siyang kinanglan na to. Wa jud makinanglan ang Ginoo nato. Pero sige jud siya pangulitaw. Sige na apil sa akong programa. Sige na apil sa akong sa pamilya. Sige na lihok na diri kay ganahan ko mo gamit nimo. Kay ngano man sa dihang magpagamit ka sa Ginoo ang panalangin ibukbok niya. That's the key. Magpagamit ko sa Ginoo. Kay ako siyang gigumali kay magpagamit ko sa Ginoo kay mubukbok sa panalangin sa Lord. Wrong motive. Magpagamit ko sa Ginoo kay nahigugma ko sa Dios. Ug sa tanan, ako ang utangag dakong kabubuton diha kaniya. Ako dili ko utangan sa bisan kinsa kun dili sa Dios lamang. So, ang ato sang buhaton na ni is mo paggamit na sa Ginoo aron mahimaya siya. Kay mao man ang katuyuan nga iya tang gibuhat. Ano gibuhat ang tao? Mahimaya siya. Okay, so wata gibuhat niya para hala tao mahimaya kasi mo kaugalingon. Amen? So, number 3 ta, parts of the body of Christ, specific purpose and function. So, verse 17, 18, and 19, atong basahon. Verse 17, 18, and 19, kay kun ang tibuok nga lawas sa tao, pulos lang mata, unsaon niya pagkadungog. O kung ang tibuok nga lawas, pulos lang dalungan, unsaon niya pagsimhot. Apan wala kita muhata sa Dios nga sama niya na kundi gipahimutang niya ang naglalay nga bahin sa atong lawas sumala sa iyang kabubuton. Kung ang lawas ano nay lain usa lang kabahin, dili na kana matawag nga lawas. Ang tinud daghan ang mga bahin sa atong lawas apan usa lang gayud ka lawas. Mao katong 19. So illustrate again in Paul in verse 17 to 19 na do na yun tayo mga kinaiya nga magpalahi-lahi. Nakita man ang mga tao nga magpalain-lain, it's either nagpagka-catch of attention or atong tawag na nila sa KSP. Okay? Mausa na ang mga idea nato sa physical life. Mura nga itong kinabuhi na himong gubot kay ang yano nga pamaagi nga gusto sa Ginoo ato yung lisod-lisoron. Ngano man tungod sa atong makasasala nga kinaiya nga didiktar ayaw apil ana, ayaw paggamit diha, ayaw himo ni ana, yututo ka. Maminaw ta sa tumong sayawa kung sa mga tao. Kung nakadungog ka sa Ginoo, respond with man gratitude. Salamat Lord, kisa mo ko imong gipili. Kisa mo gud tawo mo pabuhaton nimo anak. Kisa gud ko nga, manilid ko dinhi. Mo gini ako biling-biling. Mas mayo matelo ako di lang mawali. Sige. Sige niyo kung gimana. Kumahin mo pa lang. Pwede rin ko ako ang magsilipid, ako ang limakitan, ako nang limpyo sa banyo asa kaysa akong tungtong. Peperte! Lesura sa gimbuaton.
sa usa ka pastor. Nindot kay tanawon, kung nindot kay para sa uban nga ilang gigamit ang ilang posisyon, pag-manipulate, pagkilkil, pagpangayo, umay mo daghan kay kung mga tao. Siguro na ako ni sila. Mga kuha sila, mga presidente, mga kuha sila kumpanya bra. Nanaw ko. Kon! Yun din. Pastor, ibalik ko sa yung mga isunan kita, anak. Kailang ka sa Ginoo, anak. Kaya gano'n mo Ginoo ganang kagataas, ikaw sa lubuon sa tanang, sulubuon. Mana nga, kumingon ka nga, uy, lanay kuha din ha. Lawiling kayo kung ako mag-limpyo din ha. Wala ko problema na na. In fact, for many years, I've been doing that. Wala ko problema na. Bisa ka ito naman spasin. Kami ka po nang balik ako sa mong job. Kami sila na mag-praise and worship. Kami ka po nang mag-limpyo. Minsan din ang mga tao, ilan ang limpyuhan. Inikabot na mo dyan, ay, please, God, hallelujah. Nilearn sila. Okay, pero kami nga, uy, pwede ba ikabot na mo? Hindi ka muna mo. Kung kami, hindi man, anak. We just lead by example. Nga, nagisi. Hindi kay nagbubuot. May gawali tirahan mo. Tapulan kayo. Kapatid, ako pa mo. Sit up sa kuan. Ako pa malihig. Dili mo na anak may gusto na. We just give what God wants for the people to hear. Nga asa man sila napitalig uno sa Ginoo. Ang Ginoo magbuot ni anak. Hindi sila kung magbuot mo sa iwali na ko diri. Amen? So, mo na ang mga butanga. Kinahanglan mo understand ka. Ang Ginoo, ang dapat mo dikta sa atong kinabuhi, aron perfect ang atong kinabuhi. Kasi na perfect life. Kung may mo na ka Lord, walay problema, pero di mo na may tabo. Kaya ang problema, pamagi sa Diyos, na kita ma-training. Amen? So, kung gibuhat sa Ginoo, ang bakba, ang ilong, ang mata, tiil, gibuhat niya sa kalanay nga bahin, para lain-lain nga katuyuan o gimbuhaton purpose. Lain kag role, function. So, ang pangutana ni ang verse 20 nagsulti din ang tinodaghan ang mga bahin sa atong lawas apan usa lang gayud kalawas. Mao kana nga ang mata dili makaingon sa kamot. Wala ko ikaw kinahanglanan ug ang ulo dili usa makaingon sa tiil. Wala ko ikaw kinahanglanan. So therefore, any part of the body nga mayroon siyang wa ko magkinahanglan nimo, usa na siya? Garbo. Okay, we need each other. We need each other. At the same time, we need God masubuol. Siya yun atong pinakapangkinahanglan nun. Kaya di kita kabuhat kung di ka mga itabang sa Ginoo all the time. So, kana sila nga, ako lang buhat, ani kay kung daghan ba sa mukha, uy, inana dito sa una. Ganaan kung ako lang mubuhat. Kaya sa mukha kay ko, labi na ka ng, wala yan, ibuhat, yung maong, yan, magpapagtudlo. Wala, dugay na tayo, magtudlo pa ka, di ba, mana kang rason ka. Kung ako pala, ani, 5 minutes man na. Ba't mauman na, pinalan man tamulihok, kauban sa lawas ni Kristo. Kinahanglan magyud ka mo tudlo mo hatag sa tong nahibaw-an yatos nang giyahan kay tibaw naman kay ana ipasa na sa uban. Amen. So dita mag-iya-iya ija-ija o ako kay ang independence kanang independent kay ka ako lang pride sa na. Minsan di ba mo kibaw na oy ikaw lang pride sa na. Okay? So bisan asa ka garbo gyud gihapon. So we need to understand we are one body. So kung gihimo man ni sa Ginoo dinhi, kung nakita nato nga usa na kita kalawas, then we will conclude with this. Mga kaigsunan. Kung nito ka nga nanag si Kristo nimo, diha nimo. Pero wag gyud punta makibaw asa jud ka nga bahin sa lawas. Mayroon jud nimo. Ayaw undang everyday pangutana jud Ginoo. Lord, asa man yun ko kabahin sa lawas. Napo diha sa niyagan, Lord, living word. Unsa man akong papil? Unsa may gusto nimo akong i-contribute sa lawas, Lord? Nimo Ginoo. So, kung akong sigurado kang luwas ka, pero kung di pa ka luwas, pangutan asa, pangayo asa sa Ginoong kaluwasan. Lord, luwas ako. Tagay kong pagtuog. Diyan nimo. O pagtuo sa pagbuhat sa tanan nga imo nang nadunggan nako may tungod nimo sa ako pagka
apil sa akong pagkahiusa diha sa imong lawas. Kay kung mahiusa ko sa lawas, Lord, then kiba ko doon na kay gasa, doon na kay gimbuhaton nga imong gitagana, alam ka na ko. Ganingon ka nga, laway, daghanan ako gimbuhaton, sa amo, dagang ko buhaton. Sa mga opisina, ako dagang buhaton. Nagabot na ako sa balay, ganan ako mo relax. Ganun din kung ganas ako mo relax. Namutaba ko kasi ko sa Ginoo. Nagsunay. Mani ang hananaka. Wa ka gibuhat sa Ginoo para na kay pamilya. Wa ka gibuhat sa Ginoo para na kay trabaho. Ang pinakapamilya nga ganahan ng Ginoo, apil ka ang iyang simbahan. Ang pinakatrabaho nga Ginoo, ganahan, apil ka ang iyang gihapon simbahan. God must be the center o number one na tagaan nato sa tanan. Mabitang mo balik kaya punta sa ningon ang sa kaparisiyo, sa kapare ningon ang sa may pinakadako o pinakataas o pinakagamahanan kay nga subo sa ingon ni Kristo Jesus. Higugma ang Dios sa tanan nimo huna-huna, tanang kasing-kasing, tanang kusog o tanang kalag. Kung may kagtanan na parang bilin para sa mong pamilya o sa mong trabaho, wala kay ka napakapinra. Ang atong trabahoan, ang atong relasyon sa Dios. Ang atong trabahoan na nahimod kong member sa family sa Ginoo, nagpaglihok ko isip member sa family of God. Kay kanang tanan, pakapinra na. Kanang imong gitrabahoan, pakapinra na. Kung kuhaan ka sa Ginoong kusog, kung kuhaan kag trabaho, kung kuhaan kag pamilya, asa man ka. That's the time man ako sa Ginoo may Ginoo. Sorry, wako kailangan mo. Kaya sa man ko, last priority man ko nimo. Katapusan man ko nimo nga pangkinahanglan nun. Ako ang pinaka-pangkinahanglan nimo. Manausbo na tumigsunan mo na nga kadaghanan Diyos sa uban naglutaw sa kinabuhi. Isang Christian sila, di makita ang kausaban. Kaya huwag sila na-plug in sa body of Christ. How to plug in the body of Christ? Appeal mo prayer meeting. Appeal mo kang kumanete sa mga ginuhatong dinhi. Sursuya mo. Pagila-ila mo ubanin, pangutana mo. Isa may mga, inali akong abilidad, asa mong katabang. Kung magsugod ka, kung ka magsugod sa yano kayo, then gamita imong mata, mo-observe ka, asa ko dapit makatabang. Paminawa imong dungan, makadunguganan din mga pangkinanglanan. Ani kay kami di yun may advertise diri. Sira ko di kong advertise. Bisa grabe akong hindi ko advertise nga nung mga to, sige sa Ginoo. Lord, bunay kong pangkinanglanan. Lord, tabangit ang kuha ni Ginoo. Pero ako, matanaw ko, bisan na nasa Central Church, man ako sa Central Church, matanaw ko, asa ko magpagamit, asa ko makahatag sa akong panahon. Like, nag-coach ko sa atong mga girls na to sa eskwelahan. Okay? Pinagi ako sa ito sa Ginoo gamita, pakulod. Una pa kumabotog sa isinta. Napakitulong ka tuwing tingaling mo rin dyan makalihok-lihok pa o gamay, nga magtulog pa na sa akong pagbalibol, sa akong pag-spike, etc. Di na kay kukambak, pero maghatag pa ko niya na kay kusgan pagod ka nang, di pa pa kumabot na magsumpod pa ko ba? Di na kay kukakuan ta, yung lingkod na lang mo diri. Inanaw paghapak niya, wakak ka demonstrate. Inanaw pagkuha niya, di ka kang, inanaon pa, sa ako medyo na coach. Pero kung maging kaianan yung pagkuha niya, kuan mo ana, baka demonstrate pag bitaw ka, so nasa picture ana, di ay. So before ko na nga, isa dana, ginan ako sa Ginoo mo, coach ka. Pero ako rason diri, Lord, nuan na ako ng rin. Niya kung lawas, dali na kayo mo dive, dali na kayo kumagtangan ng energy. Pero again, all out to, sige naman naman, siya may muhatag sa akong kusog. Siya muhatag na ako o energy. And I praise God for that. So mo na nga, gabi na kamo, batanoon ka mo, go for more. Go for the Lord. Go for heaven. Invest in God's kingdom. Ayaw sa mga butan ng kalibutan na ngawag tangra. Invest ka, tigong-tigong ka, para wako kay kag natagal sa kumangkod, sa ganahan. Wako kay kung sa inyo, kanin, tao. Ilang na, good for 2 years. Kuman, wala na. So may value na. Ako, di ko problema. Karaan kayo kung mga gadget, kasi di-function pa. Mas basta din, sa kung afford mo pa rin kong bago. So mga putang nagsunan, nga naman, my priority is God's kingdom. It's about God.
Kay ang akong kinabuhi, ang atong kinabuhi igsunan, it's about God. It's not about me. It's not about you. It's not about anybody. The main one ka, it's about me and my family. Bang! Papa mo. I've seen that time and time again. I-prioritize imong family, lukapa mo. I-prioritize ang Ginoo. Ikakita ka, i-bless kung mas manindot imong family. Wa mo ko gibuhat, naglakaw naman ko sa Ginoo nga nung ninindot akong family. Kay faithful ka niya. Bisa pa kaning mong family, wala pa na kay gas Ginoo, mahibong na lang ka nga mula na sila mutapok diha nimo, mura sila mamagnetize diha nimo because you will have the power of God in your life. Kung mas maminaw sila ninyo, mas mo respeto sila, kaya nga naman because you have the power of life of God in your life. Last Thursday, I praise and thank God kung yun yung Ginoo ko nakuhaan, man ko Ginoo, wakit ko maminaw nimo sa malimot, bata ko ako pa sa ilo adyo ko. But I praise and thank God. Nakamitin ko sa akong tanang pamilya, kaya kong i-share ang vision. Kaya mga talented sila. Okay? Nasa kibawaan ni, nasa kibawaan na. Huwag akong gana akong maguwang na, at kung ano gana siya about ano. Kung na-share ko, so, in short, nakadungog siya, nakakita siya niya, asa naman ang inyong yuta? Wala pa na. Ako na pa din. Ako na siya gitap one time, na may push-push mo, pangita mo yuta, may na mo finance sila, man wa sa dali. Kung ikaw pwera may pangita, wa sa mo finance, nakakita na ang daan. Kabayad masad. Masay kabotong 12 to, kuha na niya ito. 9 hectares. So, wala na siya. Wa siya ni timbati, wa siya ni kuan. Di ko nga, maybe you can help na unya sa mabot. Kaya man siya tanong-tanong, connected kaya siya sa mga agriculture, ginana dito, ginayanuhon lang niya, tawag-tawag na sa mga dagkong mga tao din ha. You can help na in this area. Mga tanay niya kung bawas maplansya na siya, nag-prepare me. Nagdunay mga ganahan mo tanaw, unsa man yun na yung vision, unawan niya siya. In picture, in video, in brochure, bakita sila. Yet God is preparing this, and God is preparing you. Para ma-appeal mo siyang panalangin. Pero muna, ang problema, ganahan makatapos na. Kaya kung dilit ka ng Ginoo, manawag siya, laing mga katauhan para mabuhat sa iyang buhat mo. Kaya God was really telling me na doon na Judah ang mga tao na dahil sa maminaw. Nariyan ang Ginoo. Ang mga foreigners, may mahimong ginikanan sa inyong mga anak. Ang mga to sa lagyo, mapayaming papilami, ganahan ni muhatag. Sila pa'y mamubos. God made us promises. Just like He promised Abraham, wala lang kita sa promise, kadagpong kayo taan, si mga anak ang gadagan kayo, wala siya kakita, but he believed. So, ang ako is, Lord, paladaghan kayo, tako kayo itong kayitaan, diatag mo sa Israel, papawan mo mga tawanan. Sa manig 12 ka hektarya, Lord, gamay ra ganyan. Amen? Asa man akong sa pinakatumoy na sa bukid o sa bahat, tiluwas sa Cebu nga walay mga dan, mga kat-kat ng zipline, papadungan to, wala problema na. Nakita-kita din atong dan, kung mapuno na ng balay, na wala gyanan. So at least, nagtangang kagyanan din. Gamay, pero muna nga, hindi mo kinanan mo tambok. Kung mo tambok, mo may dito sa tugyanan. So, kasi sikpit mo na gyanan pa doon sa langit. Sige mo nang sikpit ang gyanan sa nagre. Kasuwa na mo agi niya mo dito. Sa enjoy. No skilled dyan. Sa mga pagong nakuha, natin skilled na. Okay? Sabi na kung magpahalin eh, at least na hindi natatamo swimming. Ito ba doon? Swimming mo mga tiil. So, are you excited? Amen. Are you excited? Amen. Are you excited? Amen. Are you excited? Amen. Part mo sa family of God. Part mo of His great o grand kaya niya nga mag-reveal ang mga family. Manang nagkakakandang sa mga tao kung nag-rate sila mga anak, etc. Nga naman, pero sila na ito makasasala. Kung ako lipakira siya na rapist, parehara ka itong impirno. Kaya giniyo nga siya, mas init ang iyang impirno kaysa ako, parehara namin. He needs salvation, I need salvation. And everybody in this world needs God's salvation. Amen? Amen. So, ready na ta? Ready na ta to serve God? Let's pray. Father, I praise you, Lord, and I thank you sa kanindot sa inyong paghanay sa inyong tulong. Ako mismo, Lord, I'm always amazed
sa imong ipamuhat, sa imong ipagsulti, sa imong mensahe. Ako mismo, O Lord, Father, is a mere listener. Hindi ko buot, Lord, nga, kutob na ko pagpaminaw sa ninyo mga mensahe, kundi Ginoo, ma-excited ko nga mo continue nga maglakaw diya kanimo. Excited ko makita sa unahan nga dunay padulungan ang akong pagkakristohano. Excited ko, Lord, nga dili lang Ginoo kung imo kung giluwas ako magpasinaw og bangko Ginoo, kundi imo kung giluwas sa dako nimo katuyuan nga mahimaya ka gyud, nga daghang makatawhan og Ginoo makailakan nimo ug makaingon sila ang ilang Dios bantugan, kamahalan, buotan ug maayo nga Dios. Lord, cannot be mahambog about you, not about us. Not about the work of our hands kung namin nabuhat ani, it's because ikaw, mag-inon din ni ikaw, dili kami. My Lord, bless your people, stir their hearts, continue to mold them, encourage them, O Lord, to walk in righteousness. Continue, O God, to give them a heart that's pure before you, O Lord. Aron dili sila nga, gamito karon sa mga tinasad. Nga Lord, magpadayon gud ang ilang lakaw diya kanimo, even in these evil days, even in panahon karon nga ang katalagman ug tanang mga butang di na mo mahibaw-an na og Ginoo. Bisag sa mga prediction o Ginoo, Lord, isa ka predict bisag ang nasaw Ginoo. Amahan, salamat. Mo Lord, akong itugyan sa kanimo, akong itugyan sa akong pamilya, akong itugyan nimo ang ministry, amahan sa kamayan sa imong ngalan. And Lord, for all your glory, O God, we give this to you in Jesus' name. Amen and amen. God bless you. God bless you. So,